and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Oh, misikad ang atong anak sa sud sa akong tiyan. Unsa? Diri, diri, hikapa. Be. Tuod, misikat siya. Anak, dali og gawas ha. Aron makakita nas papa ug mama nimo. Anak, among ipasalig ni mama nimo nga mahalon og panggaon kagyud namo. Mao na ang among isaad kanimo. Asa mo to padung si amo tiyo? Mag-ampo. Oh, Nahibaw na kamo nga kung mag-ampo siya. Dili siya pasamok. lain pa ato muna. Kumusta man ka ang mga tao sa ubos ha? Ngano? Nangandoy ka kamulugsong sa ubos? Ha? Kung buhaton mo ka na, og muduaw ka sa imong mga paryente sa ubos, dili ka sila makuyawan nga makakita nimo. Tungod kay nagtuo sila nga usa ka na kapatay. Oh, Gusto ka kyud nga mudulhog? dili man. Abir mo, kontento na ko din sa taas. Layo sa tentasyon. Layo sa kailayan. Ganahan ko din eh. Malinawon. Tinuod, sakit ang pagkawaan ako sa kong pamilya sa ubos. Pero nagmalipayon ako din eh. Siguro, kung pagbuot sa tanan sa Ginoo, maubota siguro ang higayon nga magkaabot kami pagbalik. Dili ba ikaw man ang nag-ingon nga daghan ang nagtuo sa ubos? Nga kutob sa musaka dinhi sa kinatas ang bukid, mamatay. O hinungdan nga daghan ang nangahatlok. Tinuod ka na muna. Pero walag sila masayot nga ni apadi ay kitang namuyo dinhi. Ug wa ko mahay ang ako pagpuyo dinhi muna. Pero wa baya mo pogi nga mo balik sa ubos. Pero nahibaw na kamo sa tumbalao dinhi. Kutob sa mo adto sa ubos, di na pabalikon dinhi sa taas. Ginoo, siya makausap pa. Ni anasab ko, nangaliyo po kanimo. Ihatag na ang akong gipangayo. Ipakita na kanamo ang sunod nga tigbantay sa Olympia. Nakahibaw kagyud nga luya na ang akong lawas. O gibati ko na nga nakaanam o kahinay ang akong gahong. Maong ipakita na siya kanamo, Ginoo ko. Nakaluto naman lagi kag sudan. Ay, ako pa. Ay, naligo lang ko. Nya nakaluto ka na. Unsa ba niya kong giluto eh? May suwara manig itlog. Hinoon. Mga una ta. Ay, hungiti ko. Uy, murag bata. Dili ko bukaon kung dili ko nimo hungitan. Mangluod baya dayon. Bebe, dere be. Paimutang na, aron hungitan tika. Kana ba? Ay, kanindot sa panahon. Wa gyud panganod nga naa sa ibabaw. Ug nindot kayo ang hangin. Samuel! Si Tilma!
Ginoo ko, unsab kay nahitabo. Telma! Samuel, sakit ang akong tiyan. Oh. Manganak naman siguro ko ini. Usa? Oh, Samuel, tawag sinang tira. Ang mananabang, tawag ka pagdalit kay sakit na kayo nga akong tiyan. mana, pagdalis paglakaw. Mana, kay basig nanganak na katuro ng akong asawa. Oo, lagkaroon. Pero hinahinay lang god. Kay basig madagma ko. Mana, pagdaliin taon. Lagay! Makaabot na lang kita sa inyo. Dali. Mahimutang o tarong. Dali. Kalma lang mo. Selma, dire. Mahimutang dire, tarong dire. Mana. Ngano ka, Mateo? Ambot, wa ko makasabot sa kong kaugalingon. Lain kaya kong ibati. Kusog kayong kuba sa kong dughan. Ngano man ka na? Ambot, mismo ako, wa makasabot sa kong kaugalingon. Ado na kay gahom nga mahibawan ni moon sa may mga umaabot na katalagman. Ado na kay gahom sa propesiya, dili ba? Maog magkahibaw ka unta kung unsa ka ng imong gibati karon. Yengan ko na ikaw, nga nakaanam nagkahinay nga akong gahom. Dili pareha sa una nga kusog kaayo. Nagkinahanglan na jud ko nga dunay makapuli ka nako. Samuel, Oh, wa nagkasakit tiyan. nawa ang sakit sa tiyan. Ay, makapahibong. Unsay makapahibong manang. Naman unta ang bata. Nag-ung-ung na. Ug mugawas na ginunta siya. Pero ganong kalit lang nawa ang sakit. Nawa gyud ang sakit. Wa na ko gibati og kasakit. Mana, ngano man ni? Ay ambot, kay bisin ako. Wa ko makahibaw nga nun eh. Mismo ako nahibong kung nga no kini. Ayaw baya ko biya iha, Samuel. Ani ka lang sa akong tupad. Maghikay pa ko para sa itong pagkaon. Pero ay kabala ka, dili ko bulakaw. Anhira ko sa itong bahay. Ang tiguwang, hain man si Mana. Ay, ito as gawas. Nanustos mo itong lumboy. Naglibog kag maayo. Unang hikayon nga nakasugat ko gingon ni Eni. Nga ngusak babae nga nagsakit ng tiyan kay mga nakay. Ug naa na ang bata nag-ung-ung na gyud. Pero kalit lang nawa ang sakit. Ug wa na madayon og gawas. Say buti pa sabot ni Eni, oy. Ngano bang kini? Oy, Samuel. Mana, Oy, ayaw yun pagbiya ha? Di lang tam kumpiyansa. Basig, mubalik ko niya ang sakit tiyan sa kong asawa o niya mga naksiya. maubitaw na niapa ko. Pero Samuel, apay mo, nahipog kag kong maayo. Unang higayon nga nakasugat kong sama ni Eni. Og sa imong asawa pagayon. Mana? Dili kini kasarangan. Oh, Lahi gyud. mana? Dili ka madaot ang akong asawa, ini? Ang bata suod sa iyang tiyan. Dili ka madaot? Ay paabutod lang yun nato ang hingpit nga pagawa sa bata, Samuel. Oh, Telma, kumusta naman naging mong pamati? Ay, okay raman, Mana.
Wa na ba mo sakit o balik imong tiyan? Sukit ka kanina? Wa naman man ah. Abi ko no, be, hay pahikapat sa imong tiyan, be. Hoy. Oh, Mana, ngano mana? Misikad ang bata. Unsa mana? Wa maunsa ang bata sa sud, oy. Misikad siya. Kanus ako mangin taon siya mo gawas, uy. Tilma, ngano mingisi man ka? ay naghinam-hinam na kita nga mugawas siya, Samuel. Pero siya, gipatriling yun taog maayo. Naandam ko na ang atong pagkaon. Mana, Tilma, mga una ta. Anhin na lang ta mga on din eh. Tilma, ay na lang pagbangon ha. Diha ka lang. O bana na lang ka na mo sa pagkaon ni Mana. Kuhaon ko pa ang ubang pagkaon sa kusina ha. Tilma? Gano ka, Silma? Napulaan na sa buglain ang mga adlaw. Og ang maong adlaw, mapulaan na sa buglain. Og hangtod nga mahimong buwan, mahimong tuig. Ang akong mga tao din sa Olympia, dili ko gyud sila pasagdan. Giyahan gyud nako sila sa angay nilang buhaton. Ginoo ko. Timalilhan na kini. Nataw na! Nataw na ang sunod nga tigbantay sa umna nga gisudlan sa upat ka bato sa kinabuhi. Nataw na siya! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!